Giuli na ang lawas sa aid ni Anhi Lamitan City Basilan Mayor Rose Furigay nga si Victor Buo Capistrano kinsa namatay sab ato sa pagpamusil sa usa ka universidad sa Quezon City. Atong sayon ang dugang detalye niini sa live report ni Efren Mamak. Efren. Sara, emosyonal nga gisugat sa mga kabanay o kaila ni Victor Capistrano sa pagkuha sa iyang lawas sa pantalan sa Lamitan City, Basilan. Og hustisya sab ang singgit sa iyang mga kabanay. Gisugat sa mga kabanay, kaila o mga katrabaho ang lawas ni aide ni Anhi Lamitan City, Basilan Mayor Rose Furigay nga si Victor Capistrano. Kaganinang buntag diyang miabot sa Lamitan City Port, Basilan, gikan Quezon City. Gidala dayon kini sa ilang panimalay sa Riverside Barangay Matibay sa Lamitan City. Gibati sab nila ang kahinanggop labing nga pipila ka adlaw kini nga gihaya sa kauluan human namatay ni adtong Domingo. Si Victor Capistrano ang executive assistant sulod sa siyam katuig ni Ani Lamitan Mayor Rose Furigay kinsa namatay sab human gipusil diyang mutambong sa graduation ceremony sa Ateneo de Manila University sa Quezon City. Matod sa mga kabanay ni Victor, maayo kini nga tawo. Dali siya nga maduolan o masaligan. Breadwinner sab siya sa 11 ka magsuon. Kaila sab kuno sa pamilya ang suspect nga sa pagpamusil nga si Dr. Chow Tiao Yumol. Naguolman kuno ang pamilya apan na dunay sagol kasuko ang ilang gibati sa nahitabo o naghinaot silang matagan gayud og hustisya ang pagkamatay sa ilang mahal sa kinabuhi. Sara, plano sa pamilya nga karong Agosto ang himuon ang lubong o nanghinaot sab silang makadawat og hustisya sa kamatayon sa ilang mahal sa kinabuhi. Sara? Okay, dagang salamat, Efren Mamak.